Kung ako na mo gara, dili magsilbi imong gamit na estilo. Kanang lyrics na inisog niya, butaan kayo tingog. Tingog pinahinin o pinabutan. Pero dili pa pag sa kalam ay palabis imong kabutaan hatong o daghan naming nahambugan. Nahambugan may tungod sa imong kawak. Hambugiro na baguhan, kumpiyansa ra kay kadi, mong gikontradi, kumpiyansaan. Pero nitanaw ko si mong batil, grabe pa'y tira. Digin nga nakabismod. Sa iyang mga birso, sige siya kalsa sa iyang bangko niya, mga tao ra kay nang lingkod. Nang lingkod ra, mga tao. Wala nitanaw sa inyong batil. Grabe ka walay ayo. Rap battle ang di ba event pero nahogra man to reunion sa mga rapper nga taga Lapu-Lapu. Lawrence versus Sprout. Di, sira akong tumong pero tibuok liga na nakurat. Gidamay ra na akong Sprout kikahibaw kung nagtinabangay na mugsuwat. Taga Sprout, gisuwatan ba ninyo tarong? Makatarong balik sa gang? Si di inyong gihaon, di ay digar, sige tabang mong tanan.